Ako karon og bugas mais guys sa among dirty kitchen. Naramang dirty kitchen guys, oh. Oh, that is our dirty kitchen. Bukal na guys, ibukal na atong lunuran og bugas mais. Mais ang ulong agon. Sa kong bugas ko, sa kong bugas sa ano maglunga guys ang kuan. Ibuyok ang mais. Ibuyok. Nung atag mais kay gimingaw naging ko kaog mais. Ana. Dugangan ako kan pairo. Pero iro ang mais. Di magdi mo kaon. Iro ang di mo kaon na. It. Na to. Bukal-bukal na ba? Ano to? Oh, nara. Naara. Bukal na. Saan ang kuhaan kay mga kuhaan? Ano tong sabaw kay mo magdaghan og sabaw. Ano tong sabaw? Sarap. Anong baska kami. Na siya guys, ato ning sugkayon. Kayong sugkayon. Para lami. Wow. Kanon na ako nagtanaw. Magutan pa yung kuruglaw. Oy nga kabunggay. Ingon, ani, maglunga kong mais, mga igala. Ito sa nang. Toran. Garos na kog kamunggay. Isa tanawon sa natong kuan dinungag. Kay basing mapagod. Ay dinungag. Okay. Okay. Oops. Kalami sa mais. I miss mais. Mais.
Yung kaga na din na siya. Hulot pa na din niya luto. Pag-ayo. Adjust ang kalayo. Kaya mapagod. Okay. Ito na ko sa akong gulay. Sa among balay, among lamisa, pa na-arrange, Lord. Basta ang paita ning. Kutan o gulay nga kamanggay. Kamera. Gulay is life. Magiging akong gusto ba. Laoy. Ano pagharos manghigala o kaunggay. Wala tayo matukan. Kaong tukog-tukog. Pilian pa na to. Kaon ng yellow. Problemahan mo kung siya akong utanan, matak-ang panday ko sa rice cooker o gumay mo. Kanon kayo ang kaon itong isang mais. Tak-ang sa ko. Padayon tagaros sa atong kamunggay. Kamunggay, daghang kayo health benefits mga higala. Sa kaon mo kamunggay. Sa ganig samad, tambalan peting nindota. First aid o kamunggay, digit ko bag. Bak man akong kamera Asa man ka? Asa ka? De! Kaguang ka. Asa ka? Sa si Bam Bam. Putol na tong vlog. Ano yung naida ka manawag.
Ano ka, Bambam? Come on. Bambam. Saba kay ka, Bam. May kinabuhi i-quarantine, Bam, oh. Sige na sulod sa balay, lamas. Tag healthy nga pagkaon para malayo tas COVID. Quarantine pa kong higala. Tanatag mong guy para ang tag vitamins nga take kong lawas. Bam! I love din ang iring, Bam! Bam! Sulod na, Bam! Sulod! Dali! Dito ba dia? I love din ang iring. Dali, Bam! Come on, Bam! Sulod na, Bam!
Manit akong lotya. Akong isagol sa akong golay. I don't want. Nilaw, oy. Nilaw, oy nga. Lotya o kamonggay. Akong subakan og lopoy. Kulang na ni mahigala kay naunta ni kuan patula og okra agbati wala man maka ato sa kuan baka pwede mo gawas man kung tag laing gulay or tulad na sit down there bam. Ay na paglaag ha. Ang gulay lauoy ipares sa mais nga kanon. Ako nang namiss so yun na sa Australia. Kanon. Kaon yung ko ani kanuno na ganay ko mga higala pero nagutan sa ko ginamos untaan nyo nang tatoy ginamos ginamos na speakers ginamos untaan na ta nabay ginamos ang silingan Lati ako Lata. Nani may magkuan. Mag slice o gabi basta kaning lutya. Wala gamit og taran. Sayang ba walay okra. Karong Sabado. Alit kog okra. Kayo ito sloog. Ginamos. Mais dayon nga kanon. Oh. Mawali lang mong diet basta nga ana ang kuan. Ing ana ang pagkaon. Mawa akong diet. Matag lamas. Ha? Wala lang isa ka buhay, kaguba na na. Oh, saan naman ko. Kailangan kita kangan. Naman Saan ka nagduag? Diha. Yan, panalala. Kasanan. Yukad. Ako ito isa kadako eh. Yukad na ko Ay, yukas. kanon. Oh, mais. Good times ng wing. Ay kanon pong hinatag ko.
bam. Kanihara na, ano, bago pa na ni sulod. Okay, wala na mo eh. Wala kong buhay, anak, doon. Dirty Kitchen. Na nato buka na atong agoy buka na. Ilorod na to tong gabi. Gabi mga gala, gabi. Lonod. Kaos ko. Yo, pay ma. Kuan. Ay. Ang akong lotsa og nalata na ba? Dalay, talaga. Opa. Patay, Bombay, tangad na lang. Pag itaon may Bombay mga gala. Ay, wala. Tangad na lang loy og kamatis. Doon na daw. Lamas kaya. Lamas. Mo ani pure lawoy. Abuhan nga huyop-huyop. Tanaw na to, og naluto na ang atong luti agoy. Humok na. Unod na to atong sobak nga lupoy. Lupoy na atong sobak. Lupoy rin mo sa kalam. Lupoy lang ang sa kalam. Lupoy lagi tayo sobak. Oh. Habang tayo muli na. Lupoy gani. Ha? Lupoy. Ano po eh? Naman na. Naluto ang mga utan. Nga oy. Tangad. Oh. Oh. Ano yung tangad? Paas manok ba? Di ba? Ay, paas ba? Samplahan. O, asin. Asin. Si Magka. Ay, hindi na kami batin. Ay, naman. Ah,
na sa nilaban? Nawa na. Tugaw na akong nilaban. Ano naman ang manokang bantam? Oh, bugtong anak. Ati anara. Kim. Na. Itong kimunggay, mga higala. Kuwarta na rin po ka anak. Kamunggay, kamunggay. Ah, ramas ako ang kikiin mo mong kay kuwanin ang ito. Wait, sagod. Yamin ang login. Luto na! Naluto na akong laway. Okay. Nayapo na ang mga guwang. Hindi malunod din akong